Okay. Ang bula ni Edna. May bula si Edna. Pula ang color ni Amy. Matagbuntag iya kini nga duwaan. Makripayon si Edna sa iyang pagdula kay muligid kini o muuntol. Okay. Unsa ang duwaan ni Edna sa istorya? Bula. Unsa ang color sa bula ni Edna? Pula. Malipayon ba si Edna sa iyang pagduwa? Oo. Malipayon. Unsa nga panahon duwaan niya ang bula? Buntag. Okay, sunod. Arin na ta sa tingog sa mga litra. Unsa nang number 1? Andy. Y. W. U. T. S. R. P. O. N. M. Dudong anak L. mo. T. I. H. G. A. D. A. D. S R P O Okay, sunod. Unsa na nga ngalan sa mga litra? Unsa nang number 1? N G Y Kuska. W U T S R P O N L Q I H G A D A G H I C L M N G Y W U T S R P O. Okay. Arita sa sinugdanan nga tingog sa mga pulong. Unsa nang number 1? Manok. Letter M.
La. Letter D. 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 Bata. Letter B. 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 Ulo. Letter U. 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 Sunod, basahan nga pulong. Number 1. Ate. Nila. Bata. Tiko. Dala. Asa. Mami. Pare. Suka. Yawe. Ema. Gira. Hara. Ilaga. Lani. Ngano. Oso. Sara. Tita. Wala. Sunod. Basad. Kalal. Taro nga ay pangana. Dahag. Gabot. Harak. Imak. Akak. Lasok. Maral. Nagat. Dag. Uyan. Wapig. Yagas. Kiga. Kanang number 3 mo nasalangan. Number 3. Sige. Ngatda. Oso. Pe. Parakol. Laham. Sakol. Okay, sunod. Kana nga story. Basaha. Buutan nga bata si Kila. Tubag siya sa mga mudyon. Ihatag kini sa maestra. Tuon siya sa pagsulat. Magpatudlo usab siya sa pagpasa. Okay. Kinsa ang buutan? Kila. Unsay buhaton sa mudyon? Magtubag. Kinsa ang naghatag sa modyol? Maestra.
Unsa man si Kayla? Bata o maestra? Bata. Okay.